ako ani. Ay, di pa to si Dadoy. Unsa imo, ma'am? Balik. Unsa imo gusto, ma'am? Manok, parang Bisaya. Bisdak. Ikaw dahil si Purami? Ikaw dahil si Purami nga buntis? Oo, buntis niya. Dahil yung may nag-date itong natawa pa may mag-uyab. Nagtiko pa naman nagagawin. Dahil may nagbibigupay. Ay! Sa to pa. Ang to gas, diha may nag-inistorya Diha kaning nahisgot just imong unang pag-ibig niya. Di, ako may niingan niya. Ninyo siya. Develop na ko. Ikaw barbecue. At this one, Mabili. Sus, dako sa dining history ninyo ng Chidi. Dali, kay murag. Mo pa mo pagsikat-sikat ani ba? Pa, sige, wak pa ganin. Di panday pa. Wa pa dyan ni, wa pa dyan ni ah. Ano na, ani ma'am. Wa pa ni. Sawa pa na siya sa mga kay pag Ikaw lagi siguro ko. taot-taot na pani. Kana siyang coffee shop, mo na bago pa. Nagpanday pa siguro sa panahingi niya, pero naanang budek. Nakatulad Hindi ko ko ah. ko kailangan. Nagtuloy sa kasaka. Kanay pamanto katong view katulad tong duha ka. Kami may nagpanday na din lang sa kaya hard kami na. Twin Tower. Katulad Twin Tower. Kanino, di ba sa bagon? Kugalat ko, hindi ko istorya. Diha may kuan. Hindi, kung magdudulong kami manugong, ma'am. Kay isa kaning yun sa siya. Kaya dyan po sa dala, kalit na po singgit. Nakuha na kita. Hala na yung iro nga. Sana? Saan ang iro ah? Chihuahua Pomeranian. Magpapagod ka ba niya? Hey, Chihuahua! Guhan. Hi! Play na siya. Hi! Go, go, go! Hello! Dini Parang siya, ka- ano. Parang ka-cute! Oo. Kanang gusto na sa mga customer selfie. Hi! Selfie! Dali! Ay, kit! Ay, ay, sakit duwa man. Hindi ka magduwa ka. Nagawal, kanino, May soda rin. Nga, nagdidma oro eh. Soda na rin. Isoda na rin mo. BQ shop. Iman dyan na yung And the winner is di ana po. Damong pagkaon. Oh ha. Sikin. English. English ne? English ko, no? Dito lang to sa Shidi. Shidi. Wala si Manny. Asa may nag-order dani, undoy? Nisakay nila Megmeg. Manino, lami pagkakin mo lang. Nisakay nila Megmeg. Sagana lagi. Pipino raman eh. No. Duhanan. Hindi ka nag-pray, doy. O sige ya. Huwag din mo magkasalubong. Nisakay nila Megmeg. Manino, yung i-bring home rin ang sa kaliwa. Yes. Naara, sir? One yo. Dai toyo, dai what? One yo. Ketchup, you want? Dai chili sauce. Ano, chili sauce. Ika ka nire mo? Ika nga magwan nyo. Chili pa. Ha? Ha? Kain na ta sa ketchup. Hindi ka na rin lami, maring lang. Ito na ng halang. Hindi ka lang. Yeah. Di ko gusto sa hanga paghigo mo ma. Gusto ka sa mild dry. So, ano lagi ko tingog na sa kanan. Di ko gusto mild. Gusto ko wild. Batasan.
Dango grabe datos. Fine. Bilhin nila man ang imong bag. Thank you kayo, ma'am. Salamat. Thank you. Balik. Sus, marosip majugali kay wa na kalimti. Tapos na tamo. Ma'am, kailangan na ng escalator. Uy, mao magunay ihang purpose dani nga. Kuan karon ba calculate. Kuan ra ko no calculator. Kahit iho, nag-imukan nila ka. Hinay buntis. Guys, patugbong nami. Para po ni buntura no. Ching, Dibaw gid siya. chiding, chidi. Okay naman, bisag di mag-break. Buin. Ah, kay magunit magkoon. Kapag mong taligid eh. Ay makina rin nagdaas to dot gani. Ah, Nagdag na control. hey guys, ara jud ding tugbungo na. Ato meron kuan katong gusto mo ba? Kani man niya mo kanina. Dami ni mo sakjanan maninoy kay makasugsug tag bakilin mo karon. Yes. Habog pa jud di pa jud bangil ang kontit. Awa na gali ko mag-break. Ah, magunit ra jud ay siya. Makina lagi naghawidan. Pang kuan mo jud na basta ingan ang four wheel drive kung ingan ni man jud. Okay ra. Makasaka man eh, bisag primera. Paliguro. Sana wala mig sakjanan maninoy, baji na mig uwang oy das magtabo. At kay daw sa requirements. Apam. Ay, service. Kailangan na Pam, di ko na pagkaguan. Kailangan Di ko na ba kaya ba na to ganina? Pam, di na magnawal dyan. Di man dyan ko makamupon na itong ginoo ko. Eh, para pa na-itsik kasi mong mama. Yes. Of course. Yes! Sa wakas. Kasi may ay nagka... Wa man ko na hadlok. Wala ko kunad.